Kamo nagapamate sa NYGC Blind Drama. Magpamati na. Magsadya ka. If you like this video, please like, share, and subscribe to our NYGC Naisiga Channel. Ang nagapalaga sa imo. Kagkaron sa pagpadayon sang aton drama nga puno sang aksyon. Tingka mo. Hindi! Para sa haringin nyo! Dali lang. Arya na yun, may ano ko sinyo. Ano na? Ano na dyan? Arya, anak! Hindi mo ito dyan! Amo maniwan si Poldo, anak! Dirara ka mo, lakas! Drama nga puno sang hugot kag paghigugma. Palangga ko man ikaw, Jo. I love you, Catherine. Palayuin ang anak ko! Kat, kung mag-break iman ka mo, ari ako. Gusto ko gidya nga iatubang ko sa altar antes ang tanan. Kag, masalapuan ko pa ayhan siya. Siguro subong, na-traffic pa siya ay. Drama nga puno sang komedya. Uy, Parmiloy, kakita ka na amo nga wala kibol sa buli? Wala pa pelyo. Gusto mo makakita? Din. Pang-espiho bala, kaglantawang buli mo. Ari na ang complete package nga drama. Naisyaga, Showtime! Dirigid lamang sa NYGC. Ang nagapalangga sa imo. Kagkaron, suguro na naton ang pagharap. Karoon ni patay na. Si Reagan. Si Otani. Subong man si Supremo. Isa na lang ang problema ko. Si Kalatsuchi na lang. Adulay. Tanawang tagidabi kung hindi ko makilalang Kalatsuchi ngayon. Ba? Gusto? Arabi kung pamasyaran ko ang isa sa mga hideout ni Atty. Reagan. Base pa lang may makuha akong impormasyon nito. Pabayaan ko na lang ang boy tirador nga to. Wala siya. Wala. Kung siya lang ang akon sa pakon, wala ko sa mahimo. Tungod. Adulay. Kung gustohon ko, subong mismo mapatay kung boy tirador nga to. Pero pabayaan ko siya na eh. Kadamos mga kontra niya. Ayhan. Subong pa lang. Madamo na sa nag-aayam sa iya. Pabayaan ko na sila. Upod sing ginaayam-ayam yang ang Jackie nga to. Kay Jackie pa lang. Basi wala nang boy tirador nga to. Dolay. Mamasyar ako sa hideout. Isa sa mga hideout ni Atty. Reagan. Mamasyar ako dito. Ala, nakadumdum na ko. Dito ko siya makadto. Nadumduman ko na nga maihado gali si Lolopido nga pulis. Si Sergeant Officer Lorenzo Panganiban. Makibot gini si Sir mo. Sugiran ko sa nga kidnap si Manino ya.
Malakat ko to siya subong ah. Dali ka. Ano ba yung masugata ko nga tao? Mamangkot ko siya. Good morning, Nong! Morning! Ano nito? Pwede ko ka pamangkot, Nong? Hindi ganing balay ni Sergeant Lorenzo Panganiban, man? Sino na siya, man? Ang police officer bala, Nong, aw? Ah, okay. Ara to, paglambot mo sa unahan, di ko lang sa too. Sa ikatatlong balay. Sa pula nga gate. Ay, salamat. Salamat, Ginong, ah. Okay. Patandi kon ara lang si sir ba? Amo na niya, maliko ko sa to ah. Ato? Amo na ina, si katatlo nga balay sa pula nga gate. Ari na ko. Tok-tokon ko ni guro. Tayo lang. Asik may basher man ni guro ah. May aragid. Tumukon ko lang basher. Bah, ari na ako. Bah. Ikaw. Boss. Ako, boss. Oh, magpalapit ka dire. Boss. Boss. Ano tani, boss? Hindi pala isa sa mga hideout ni Attorney Regan? Boss. Isa sa mga hideout ni Attorney Regan. Nga tani, boss? Di ng attorney ninyo. Nadula sila, boss. Ano? Sila? Sino po niya? Ang iya badi-badi, boss. Si Mr. Otani. Mga 3 na kaadlaw, gikan subong. Huwag na sila rin nagpakita. Amo bala. Pero, boss, may maabot na rin karon. Sino? Si Bugurugan, boss. Ang kumpadre ni attorney. Bugurugan? Sino si Bugurugan? Sino? Mahulat ako dere. Sige. Salamat yan. Boss. Malakat ako sa unan. Mapawala lang ako. Sino ay ng Bugurugan ngayon na? Dulay. Do adventure naman niya. Wala pa kabot si Attorney Regan? Wala pa Bugurugan? Ako na mo. Ako na nga na yung manguna dire. Nakatawag na ba na si Mr. Rousing? Wala pa Bugurugan? Sige. Kuwaya ko sa makaon kag mainom. Bugurugan. Nanginduran si Attorney Regan. Subong man si Otani. Base ko napatay si Rani Drago. Nakabarita ako. Si Supremo ginpatay ni Drago. Amoy ni tani ang amon mitingan subong 4. Pero wala na si Otani. Wala naman si Attorney Regan. Drago.
Nagandar gid ang pagkamantas mo. Ara na si Mr. Rouching. Welcome, Mr. Rouching. Atali lang. Ako pala betera, Bogorogan. Oy, Mr. Rouching. Bogorogan. Wala na. Anong buat mo sing ganun niya? Wala na. Patay na utan eh. Ha? Patay na si Mr. Otane. Kag, patay naman si Atty. Regan. Ano? Paano mo nahibaran nina? Maramo ako sakop. Nga ako gipadala kag gipalagaw-lagaw sa iban pa nga mga lugar. Kani natabo. Era kita. Isa ka lokal naglupok. Bomba. Patay Otane Atty. Regan. Hindi. Come on. Mas. Pandaran ninyong tanan niya CCTV. Pandaran ninyo. Matos. Isa katampuhaw nga inchik. Subong man, may baka nga hapon. Mugor sinisibugurugan ang hapon. Ikining inchik nga ina. Sa sa hapon na mo kuno si Mr. Lau. Raw ang iya pangalan kay man hapon siya. Pero Mr. Lau Ching ina. Ito ka ba? Nga nagasala ang mga tao ni Atty. Regan. Nagasala. May malampos sa ulo ko. May naglampos sa ulo ko. Tara niyo sorot. Dalaanin niyo sa sorot. Rino. Nakita na siya gali si Drago. Ang ginasiling nga baskog. Dalaanin niyo sa sulod. Tanawon ko lang kung anong mahimo niya kay Bugurugan kag Mr. Rouching. Dalaanin niyo sa sulod. Si Drago. Duga-duga na lang ako malakat. Temprano pa man eh. Dali lang. Sino naman balay ng nagapangbaser sa gwa? Buktot! Buktot, diin ka! Ari lang ko diri, sir! O si sa palihog kung sino'y na nagapangbaser kagahod. Basi kung mga kabataan naman nina, sawaya lang palihog ka. Sige na, buktot. Si sa kung sino'y na. O, sir! Wala man kami may bisita nga ginahulat. Hulaton ko na lang diri si buktot kung sino'y na.
Gabre ng gay? Hindi. Buktot. Good morning, Tat. Ano? Ino kita langulango bata? Basi ka karon. Ay, ala. Nangakik si Manong Buktot. O, sorry lang, nong. Bapasensya, ginong Sige nga. na, pangita mo. Ambal na. Ara si Sir Lorenzo Panganiban, nong. Si Sir Police Officer. Araman. Pero dugay-dugay, malakat na si Sir. Ambala sa biliyog, nong. Nga apo ko ni Lolo Pidong. Ihado na sa ni Lolo Pidong ko. Ambala sa liyog si Jackie ni, nong, ah. Jackie, dali lang. Paibalong ko lang si Sir. Ulat ka lang na. Oo, nong. Ayabaw. Kadasig palakton kay nung Buktot ba? Nagatumbo-tumbo siya kung maglakat ya, oh. Katas taas ang Buktot ya. Daw pwede makabitan duha ka tao. Ayala. Kaya muhat masakon man. Bawara na si Manong Buktot, oh. Baka dasig siya palakton. Hina lang, nong. Ba masandad ka, nong. Tugo! Ayala. Kaluoy kay Manong Buktot na sandad gid, oh. Paghambal ko nga masandad na sandad gid saya, oh. Buligan ta ka, nong. Hindi na. Ako lang. Matsarangan ko ini. Sige na, Jack. Magtulod ka. Ato na to si Sir gahulat sa imo. Dadsi ka, kay may laktan pa na si Sir. Oo, nong. Salamat, gad. Wow. Kalapad kita sa balay ni Sir, oh. Bawato siya, oh. Nagapangape. Good morning, Sir. Palapit ka din, Jackie. Kumusta ka na? Ayabaw. Surtiro ka na, Jack. Kagkagwapo pa sa imo. Bao, buyag, Sir. Mo buyag. Madutlan pa ko ayan buyag. Magpungko ka, Jack. Salamat, Sir. Hindi na mag-sir. Tito ang tawag mo sa akon. Tito na lang, Jack. Hindi ko pagtawag nga, sir. Ate, sige, Sir. Ay, Sir. Sir Tito. Ay, kaya muhat masibod, Jackie. Oh, gana ka, pamasyar ka man. Ikaw lang isa, diin si Maninoy. Amay nang gikadto ko sa imo, Sir. Ato, dako nga problema to. Ano? Ano ang problema, Jackie? Si Maninoy mo Pidong ginkidnap. Ano? Ginkidnap si Maninoy? Oh. Nga ginkidnap si Maninoy? Anong sala ni Maninoy nga ginkidnap siya? Amo na nga nito. Wala masang sala si Lolo Pidong. Pero nga pati si Lolo Pidong gindalahig pa nila. Ano? Kilala mo ba lang mga sindikato nga ini ang nagkidnap kay Maninoy? Kilala ko sila, Sir. Nakakadto na ko da sila hideout. Amo na ganing propose nga nakadto ko si imo. Kay ikaw lang aning una kong sugiran. Kundi na pahamtang ilang hideout, Sir. Kaso lang nanawag sila sa akon, Sir. Nga ano ko no? Ako manugid ko kuno sa mga pulis. Patso nilang do katigulang. Pagitaan tayo isang solusyon. Nga maluwas sila, Jack. Ari, tagaan ko ikaw sa number ko. May cellphone ka baladra. Mayari, Sir. Cellphone ini sa mga sindikato. Kag paano ka nila gintagaan sa cellphone? Amo ni sira. Abo bala. Sige, Jack, sige, Jack. Ari number ko, kopyahain eh. Oo, Sir.
karon, ari na siya sa surod. Mr. Rao. Ano pakulugan? Iduhol sa akon ang isa ka balding at tubig ngayon, no? Kay basya ta sa nawong ni Drago. Ari, isa palit tubig, ha? Ari, sige na, ikaw na basya. Ibasya ko na sa nawong mo. Hindi. Sadin ako. Ori ka sa hideout niya Atty. Regan. Ikaw si Drago, hindi ba raw? Ako si Drago. Ikaw si Bugurugan? Mismo. Ako si Bugurugan. Ako naman si Mr. Lao Ching. Siya matood si Mr. Rao. Ginakaribay naman niya makirara ka, Drago. Kung kalipay ninyo makilala ko. Ako wala. Kag hindi kagit maripay nga makirara mo kami. Nakita mo yun eh. Salsalon. Anon may na. Amoy ni nga akong irupog sa imo. Ginampak mo sa tail ko salsalon. Ang kamot ko naman. Karon Drago, isinggit nga ikaw si Drago. Isinggit! Wala siyang makamando sa akon. Dulay. Ginasumpa ko. Umuson ko kamo pamatay kung makapalagi ako dere. Umuson ko kamo pamatay. Ano? Ako pokolokan. Ako hatulok, ha? Agani ako na piya, ha? Ano? Tarawit ka ra sa insik ni. Pahala ka na, hampal mo. Ako na piya. Sige, tira na ka mo. Oy, Mr. Rao! Mr. Rao, barik! Mr. Rao! Wala ginagbarik ang insik nga to. Drago, urat ako dira. Sa pagbari ko, patsyon ko ikaw. Hindi ba na? Ginpatay mo si Atty. Regan. Sumaman si Utane. Kag si Supremo. Ginpamatay ko sila. Tungod mga malain sila. Ikaw, isunod ko ikaw. Kagang insik nga to. Kuna mo, marahin ka. Kamu naglos ako nga mangin malahin ako. Amat-amat ko na kamo nadamdaman. Amat-amat ko na kamo nadamdaman. Kamo nagsulod sa balay. Antes ako patawag ni Supremo. Kaya ko no. Mabulig ako tungod ginahayam si Boy Tirador. Isa ako ka-hitman ni Supremo. Kag-hitman ni Boy Tirador. Pero ginpatawag nila ako sa sadto ara ako sa balay. Gagantis ako maglumbos. May salakyan nga nagdulog. Kag ikaw ang isa sa mga nanaog. Nadumduman ko na gari. Ate ko kung sino nga Drago ang naghahunting sa amon. Ikaw gari. Napudlay sa inyo kalipatan. Tungod mga malain ka mo. Dulay. Pero tandaan mo.
Makapalagi ako diri. May balan ko ginang tanan. Hindi na dapat makaparagyo ka. Tungod ka baro kami kung anong buhaton mo. Ako nagpatay sa asawa mo. Tag sa duha ka kabataan mo. Pero antes ko patay ang asawa mo, gitirawan ko siya, Drago. Mga malain ka mo. Dulay. Nakita ko pa pagkakuha sa akong sang pulis. Nakita ko pang picture sa asawa ko. Mga kabataan na pamatay ninyo. Ginasumpa ko, Bogor. Ginasumpa ko. Iupod ko kamutanan sa kamatayon sa asawa ko kang kabataan. Ginasumpa ko, ina. Kung makaparagyo ka pa diri. Doray. Mayo lang nakapungkod ako din sa kapihan ni Day Geraldine ho. Ulat-ulatong ko din si Pre Albino. Day Geraldine, timplahi ko gani kape, Day. Nasiga lang kay hiway pa si Pre Albino. Karon ako naman na mabayad siyang kapiya. Ay, ara na si Pre Albino ho. Nagapakanto na siya di ho. Ay, Pre Albino, ay puko na. Pangapi na, pero basta ikaw lang mabayad. Oo, ay kundi kwarta, ikaw naman na bayad Nagliga na yun naituan mo kiko ako kipabayad mo doon to kagitya. Ay di, sige na lang Pre Duming. Ako na lang mabayad Pre. Di, anong kalingawan tada? Ay oo, gali Pre. May i-joke ko di bala Pre sa imo, Pre mo. Ano na nga joke, Pre? Nagkadto ko sa sagay nagligan nga adlaw, Pre. Ay, tingala ko ngaway ka di. Nalagyo ka guro ay sa utang mo kay Joy. Nangita ko to wala man, Pre Nagkadto ko to sa pamilya ko. Ano to? May bulago nga naupod to sa terminal, Pre. Taganay saga man to kuno. Ay, basi si Jojo to. Ambot, Pre, hindi ko man to kilala. Ginpamangkot ko siya, Pre, kung paano niya matultulan ang sagay kay bulag man siya. Ano sabat siya sa iba? Ang sabat siya sa akon, Pre, tungod ko no sa baho. Ay. Ano ko no, Pre? Pagagi namon sa Talisay, Pre, ginpamangkot ko siya. Anong sabat siya sa iba? Ang sabat siya sa akon, Pre, Talisay ko no, Pre. Ay, Talisay nga abad. Tungod ko no sa baho sang kasag, iyak ko no sang Talisay, Pre. Ay, gali ka. Pero gininto ko sa, Pre. Ay, ano mo sa paginto? Gininto ko siya nga. Ginlaktawan ko ang silay sa Rabia kag ang Ibi Magaluna. Pamangkot ko sa liwat pag abot namon sa sa Victorias. Siling ko noy, natin nga lugar noy? Hambalya sa akon, Pre. Victorias kuno, basta baho tubo. Victorias kay Central, Pre. Ay, gali ka? Katanda ka klase ka bulag ba, no? Masunod. Pamangkot ko naman siya pag abot sa Manapla. Siling kunoy, na natin nga lugar, noy? Ang sabat niya sa akon. Manapla kuno, basta hamot po to, Manapla na. Ay, balaan niya. Ang masunod. Pag abot sa Cadiz, kingkuhit ko naman siya. Siling kunoy, na naman na di nga lugar, noy? Anong sabat niya? Ang sabat siya sa akon, Pre. Kuno? Cadiz, kay basta baho kuno uga. Cadiz na kuno, Pre. Ay, gali ka? Katanda ka dyan, no?
Ano naman ang masunod nga lugar nga nabalaan niya? Ano ang masunod? Kaya pamangkot ko sa liwat, pre. Kay lapit na lang kami sa sagay. Inuba kong sapatos ko nga isa kasi manang ngaway malaban eh. Ang sapatos ko nga daan ko, suksukon ko, wala gabaho. Pero kung ubahon ko, gapuog ni pre. Kanamak kayo ba? Ay, tarsong suksok mo pa. Kinuba ko pre, sabay kuhit sa iyay, kimpukaw ko sa tikunoy. Ano na natin nga lugar noy? Ano sa batsi mo? Sinyanong, nagbalik ta sa Cadiz. Ay, tingahaw. Di kayang bahos ang sapatos ko daw uga mo. Ay, abuto gali ka nagkambal sa balik sa Cadiz kaya ang bahos sa sapatos mo daw uga. Ay, di, nami man pre. Nabi sa kabuang mo eh. Ay, ako mayari man ko de. Ang mayara ka man dati, ano na? Ang apo ko nga si Kwan. Ang apo ko nga si John Roy. Si John Roy? Daw kilala ko gina si John Roy mo. Oo, kilala mo na siyempre kay apo ko. Di ano pre? Na bukog sa kuno sa danggit. Di, kay timing man. Kay may gingkuha ko to ga saging sa barangay na Isyaga. Grabe ka saging. Kay paborito ko pa na Arnibal. Inang hambal ba lang nila na balang saging tudlo-tudlo ko na. Ito paborito ko kita. Duha kasi pe. Siling ko, arao kan isaging. Bagilopot sa babay. Titatlo kabilog. Kay gagbay malang na. Ikaw kan isaging. Kay para makuha ang bukog. Ti ano pre? Nakuha ang bukog pre? Gipabagot ko si Kade. Si Kuti, nakaan mo na saging, nakuha ng bukog. Sinasabat siya sa akon, halos naubos sila ko nung isa kasi pe. Way, gigyapo nakuha ang bukog. Di, ano gali to pre? Gipabagot ko siya, gaan, kadapit na bukog ha. Okay, naubos mo ng isa kasi pe, way, gyapo nakuha. Di, anong sabat sa imo pre? Sa tudlo sa kuno na bukog. Ay, katarso, bata. Ha? Oh, ha. Daw ka nadlawan, pre ba?